konti man ang bato. Good morning.
Kaya niya, tita. Kano yung dito pa lang? 120. Ay, 46 pala. Manok tita. Baboy. Yan ang kulang. Uy. Tingnan hindi mo lang kumuling ibing. Lagyan natin ng bangol yung ano. Sa inyo bossing, manok bato. Tita.
Nanay manok batok ng gunisa. Yan yung nanay, manok batok ng gunisa baboy. Busing manok batok. Hindi na po kayo.
niyo tita, manok baboy manok, langganisa. Salamat Lord. Tapos na sa pork chop. Mamaya game po naman tayo, no guys, no. So pasensya lang muna, no. Patuloy muna natin video na to. Salamat na marami.